Gipangandama na sa Davao City Police Office ang pagpatuman sa mando sa bagong direktor sa Police Regional Office 11 nga 3-minute response time nga kabahid sa mga estratehiya aron malikayan ug masolusyonan ang mga krimen. Nakatakda sab nga magpatuman og adjustment sa oras sa duty sa mga pulis. Ani report ni Argil Relator. Usa ka adlaw human ang iyang paglingkod sa katungdanan, isip director sa Police Regional Office 11. Gitagbo ni Police Brigadier General Nicolas Torre III ang mga opisyal sa Davao City Police Office alang sa command visit sa DCPO headquarters. Usa sa mga nahisgutan ang pagpatuman sa iyang best practice na gipatuman kaniadto sa Quezon City Police District nga 3-minute response time sa mga insidenteng mahitabo. Sumala sa DCPO, gipangandaman na nila kung paunsa kini mapatuman sa Davao City. Na ay mga pag-practice ang pagabuhaton, Cymex, no? Before gud nato ma-reach gud siguro ng 3 minutes response time. Dunasay patumang adjustment sa oras sa duty sa mga pulis, labi na sa police stations o mobile group nga mo'y mo responde sa mga kakulian. So iyang gusto is 8 hours per day ang duty sa kapulisan, dili 24 hours. So ang 8 hours ma'am, walay rason kung anong dili ta makaresponde dayon kay sakto sa pahuway and then sakto pod sa oras ang trabaho. Pipila sa mga ginalantaw nga konsiderasyon sa pagpatuman kung sakto ba ang ihap sa mga pulis sa matag station, ihap sa patrol cars, radio o uban pang police assets. Lakip ang gilayon sa lokasyon sa police stations tungod sa kalapad sa land area sa Davao City nga mao'y pinakadako nga LGU sa nasod. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.